Maayong hapon. Mga igsuon, karong adlaw, piyesta sa atong mga balaan nga mga anghel nga magbalantay. Holy Guardian Angels. Sumala sa atong libro Catechism of the Catholic Church. Kada usa nato naatay anghel nga magbalantay. Pero unsa may atong nabantayan? Kini ang pangutana. Ngano nga kun makadungog gani tag guardian angel ang musulod dayon sa atong hunahuna pambata? Sige gani, ibutang pud nako ang prayer to the guardian angel. Dayon basaha, i-post sa ning video. Unsa imong reaksyon? Posible, Pader, pambata mangyod, di mangyod pwede natong mga dagko, kay pambata mangyod ang tunada. See? And yet, ang giingon sa simbahan, nga naatay guardian angel sa atong kinabuhi kada usa nato. Dili lang nga sa bata pata. Mga igsuon, kana mo'y atong hisgutan. Ngano nga inig kadagko nato, nganong mawala man sa atuang memory nga naatay guardian angel, nganong muundang naman tag pangayog tabang niya. Di ara ang answer. Kay kana manggong mangayo tagtabang sa uban, pasabot ana nga imong gi-recognize imong kaugalingon nga kulang gyud ka. Nga naa pa kay daghang kulang, nga dili ka kompleto, nga dili nimo mahimo tanan. And that is what we call humility. Mao gani nga sa gagmay patang bata, ato nang nakita nga daghan tang dili mahimo, mao nang nagsalig ta sa atong teacher, sa atong mamagpapa, sa atong lolog lola. Karon pagkadagko na nato, base na kaingon na ta, kay daghan natang nakita nga mga improvement sa atong kaugalingon, base na kaingon nata. Mahimo raman di ay nako nga akura. That's it. That's it. Mahimo raman di ay nako nga akura. And that is what we call self-sufficient. Kaya na nimo tanan sa imong power. Mga igsuon, ang atong challenge, bisag dagko na ta, please, sangpita kada adlaw ang imong guardian angel. Sugod karong adlaw, iampo na, dili rana pambata. Kay ngano man, gustuhon man nato o dili, kita tao, hinimo ragyuta. Daghan tag kulang, dili gyud nato mahimo tanan. Okay? Iampo ang prayer, dili na pang bata. God bless!